Usa sa mga barangay sa Lapu-Lapu City ang nga gideklarar na nga drug cleared ang Nameligro mabawian og pasidungog human magpositibo sa surprise drug test ang usa sa mga graduate sa community-based drug rehab program. Ani ang report. Sa 33 ka mga graduate sa community-based drug rehab program gikan sa barangay Tinggo, Talima, Santa Rosa ug Sabang nga gipaubos sa surprise drug test niadtong Pebrero 15, duha ang nagpositibo. Usa niini gikan sa usa sa mga barangay sa isla nga una nang gideklarar nga drug cleared. Gipugngan lang una sa City of Lapu-Lapu Office for Substance Abuse Prevention kon CLOSAP ang pangan sa naaswing barangay. Samtang gipaabot pa usab ang resulta sa confirmatory test. Apan gipadada na usab og suwat sa CLOSAP ang kapitan sa moong barangay kabahin sa resulta sa drug test ug gihatagan sila og 30 ka adlaw aron sa paghimo og mga lakang batok niini. Ang PDEA 7 na ang mohukom kung bawion ba niini ang pasidungog sa moong barangay. Dili man siya right. Privilege man na gihatag sa mga barangay nga na drug cleared. So once ang usa ka barangay nga ma-drug cleared or ma-drug free, it won't stop there nga diha na dayon tapos na kay nadeklarar na sila. Ang monitoring pa dayon. Ang Lapu-Lapu City may 5 na ka mga barangay nga gideklarar nga drug cleared. Kini gilang kuban sa barangay Tinggo, Baring, Tungasan, Kauoy ug Suba, Basbas. Samtang ang barangay Kauhagan ang nag-inusarang barangay sa Dakbayan nga gideklarar nga drug free sukad niadtong Agosto 2019. Sa bikas bahin, nagnegatibo usab sa surprise drug test ang tanang 78 ka mga BJMP personnel o 350 ka mga PDL sa Lapu-Lapu City Jail Male Dormitory nga gipaubos sa surprise drug test niadtong Pebrero 17. Uban ni Marlon Malgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.